Tentative schedule namo Huwebes sunod semana. Kani mo pagbalhin unta sa Capitol tomorrow, ato na po siyang giuswag sa Huwebes kay murag naaman sila gi-prepare nga dome unya dili daw matiwas gyud tomorrow. So ang pinakasayo nga schedule nga mahuman tanan Huwebes. So after lunch on Thursday mo paingon ta didto sa Capitol. So akong usbon dili siya Wednesday but Thursday. And we will be at the Capitol until Sunday. Monday mo pauli Miss Bunawon. Didto na mo hulaton ang pag-abot pud sa igsuon ni Ruel because si Ririk ni request jud siya nga dyan. For the last time, akong dadon pa mauli ang mga bata, they would like to see their tito. Kay mubalik raman pud silang state. So nang leave pa sila kay they are also working. Ningon si Ririk, tingali Sunday kumugikan dyan. Monday na anadagway sila in the evening or Tuesday in the morning. Igo gyud Wednesday pagka Thursday ilubong. So mo nay tentative na mo nga schedule. Tentative schedule na mo Huwebes sunod semana. Kani mo pagbalhin unta sa Capitol tomorrow, ato na po siyang giuswag sa Huwebes kay murag naaman sila gi-prepare nga dome unya dili daw matiwas gyud tomorrow. So ang pinakasayo nga schedule nga mahuman tanan Huwebes. So after lunch on Thursday mo paingon ta didto sa Capitol. So akong usbon dili siya Wednesday but Thursday. And we will be at the Capitol until Sunday. Monday mo pauli Miss Bunawon. Didto na mo hulaton ang pag-abot pud sa igsuon ni Ruel because si Ririk ni request jud siya nga dyan. For the last time, akong dadon pa mauli ang mga bata, they would like to see their tito. Kay mubalik raman pud silang state. So nang leave pa sila kay they are also working. Ningon si Ririk, tingali Sunday kumugikan dyan. Monday na anadagway sila in the evening or Tuesday in the morning. Igo gyud Wednesday pagka Thursday ilubong. So mo nay tentative na mo nga schedule.